Hi mga bata, tara, magtuon na sad ta. Ang atong tun-an kay ang letra nga T. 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 Kamo daw be? Unsa ganit ni nga letra? Tama, kana sila kay ang letra nga T. Ang tingog ni letrang T kay T. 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 Unsa gani ang tingog ni letrang T? Tama, ang tingog ni letrang T kay T. Mga butang nga nagsugod sa tingog T. Talong, tuwalya, telepono, takuri, TV, tinidor, toothbrush, ug tasa. Ganito ang mga butang nga nagsugod sa tingog T. Talong, tuwalya, telepono, takuri, TV, tinidor, toothbrush, tasa. Ug karon, tan-awan ninyo ang mga hulagway ug i-check ang mga butang nga nagsugod sa tingog T. Fries, talong, telepono, fried chicken, tuwalya, tinidor, bag, TV. Asa man niini ang nagsugod sa tingog T. I-check nato. Talong, telepono, tuwalya, tinidor, ug ang TV. Tama. Very good kaayo. Great job mga bata. Ug mao to ang mga butang nga nagsugod sa letrang T. Bye-bye.